Kinsa ang angay nga basulong. Sukad sa kapin 50 katuig, kumusta na inyong kahimtang sa pagpuyo? Inyo bang nabatyagan ang pag-asenso? Kung masakit ang inyong pamilya, asa mo madango? Nagpabilin ba inyong kahadlok sa usalang kapamilya? Pipilala ni sa pangutana sa tagabalilihan nga nangandoy o kausaban o kabaguan. Unsa pa ilang balikan kung ang katawhan nagpabiling kabos o guway pag-asenso. Panahon na sa kabaguhan o kausaban sa pagduma sa lungsod sa balilihan. Lahi sa kani sakop sa lungsod sa balilihan ang lungsod sa Katigbian. Sud sa siyam katuig kapag duma ni Mayor Bert Salinas, grabe na ilang pag-asenso. Kita din sa balilihan nga giduma sa pamilyang Tiato. Kinsa nagupot sa labing gamahanang posisyon sa lalawigan sa Bohol isip gobernador, nagpabiling kabos og hinay ang pag-asenso. Bagong bulano na kita karon, atong pahimuslan ang panahon. Kinsa ang angay nga basulong, gitara sa nga bulano. Kabaguan, kausaban, kini may singgit sa bagong bulanon o sa lungsod sa balilihan. Sa ilang pagduma sobra sa 5 kadekada, sige nalagsaad nga ilang tarungon ang kadanan sa barangay. Nang labay ang pipila ka katuigan og ingon ni ang kahimtang sa kadalanan sa atong barangay. Giabrihan lang ni sandana ba kay giplanuhan gisaaran niya nga ang tubig diri sa Sitio Maslog, Barangay Buyog Norte, lungsod sa Balilihan, mo'y musupply tubig. Ang mga nahitabo, igo ra man ni giabrihan, wa man tiwasang maong karsada, nya wala pod niya tiwasa ang gisaad nga ang tubig diri sa Sitio Maslog, Barangay Buyog Norte nga mo'y musupply og imnonon diri sa kuan, diri sa among lugar. Sa mga mountain barangay sama sa Barangay Maslog, Bisi Gobernador pa nitong higayuna si Edgar Tiato. Giablihan niya ang daan dining dapita haro makasupply og tubig sa mga silingang barangay. Apan nahimo na lang Gobernador si Edgar Tiato og budagan pagbalik karong Mayong eleksyon ang saad nga butangan og tarong nga daan o gatagan og supply sa tubig ang taga-balilihan wa giniya matuman. Pila na ni ka tuig way agas-agas? Tuig nga kapin. Ha? Tuig. O niya nganong napa man ni dinay? Oh, wala pa na ka wilang og amo na ipuso. Ikiha mi ana. Oh, amo ipasagdan na. Ang padayong pagpanghadlok sa taga-balilihan, hadlok kamo padayag silang sentimento. Ang mga mulupyo nga dili mobutar nila, padayong gipangharas. Hulgaon nga tangtangon sa listahan sa 4-piece program o PhilHealth program nga usa ka nasudnong proyekto. Usa sa mga biktima ni mao si Marlene Tumaliwan, kinsa mi-apply sa TESDA o gibutangan og kontra ang iyang barangay certification. After ko nakakuha na nga paper, de gipasa no sa munisipyo. So usa ka official sa MPDC mo si Jay kuha nakamatikod nga gibutangag kontra. Na ako no koy problema sa pagpang-apply kay gibutangag kontra. Di ko kung saon may naho. Mangayo ko no kog pasaylo. Ngano mangayo makog pasaylo? Kanang wa ko ning buto nila mo na problema mo na sa naho. So karon sang pagpangutana ngano gibutangan ko kontra. Mao kuno isugo ni Gob nga butangan kay wa ko ning butar og Tiato. Maayo tingali nga og pulihan na po sila plus para nako mura pod og sige laman sila puli-puli vice mayor, vice mayor. Mura saka kana og ra pod sila ba. Nganong di man ihatag nila sa uban nga naa may mga maayo pod. Karon lupig na ang balilihan sa Katigbian. Sa development lang na. Hantod karon bisan sa mga project nga nahimo sa Katigbian, layo ra kayo ang balilihan. Which is now, gusto kinta po ko nga, pangutana sa akong kaulihan nga nung naing-ini man eh. Kitang mga bagong bulano. Usa sa mga sinyalis nga way kausaban og pag-asenso taga-balilihan maong padayong kalisod sa panginabuhian. Nagpuli-puli na lang ang pamilyang Tiato silang posisyon apan hinay kayo ang pag-asenso sa mga lumulupyo. Si Romel Asia, 14 anyos, miundang sa pagtungha sa high school tungod sa kalisod sa panginabuhian. Mas tinguhan niya nga makahalin og 500 pesos gikan sa pag-uling. Unsay rason nga niundang kag eskwela niya karon ng uling-uling na kadto? Kuang pag-budget. Upay pangita.
Ang report sa Armadong Kusog sa Nasod, nagkanayon nga daghan gyapon presensya sa mga NPA sa balilihan. Sinyalis kini sa bati nga klase nga pamunuan. Sinyalis nga wa gyud batagamtami sa mga kabos ang tinud-anay nga serbisyo sa gobyerno. Si Ka Boy, niadtong dekada 90, aktibo sa kalihukan sa NPA. Miapil sa kalihukan tungod kay wa kini makasabot sa serbisyo nga gihatag sa kagamhanan. Mibalik siya sa sabakan sa balaod, tunga-tunga sa tuig 2000. Susama na gyapon ang iyang kahimtang. Pabilin siyang kabos o way oportunidad sa pag-asenso. Nahagit lang po sa mga kuan kay ang gobyerno wa mo hatag og pagkabana sa mga pobre ba. So ninaog kag 2003, niabot na tag 2013, 13 katuig sa pamilyang Chato. O sa may tanaw nimo na satisfy ka sa ilang mga serbisyo gihatag sa inyong lungsod? Kaloy sa Dios wa na ko na matagamtamiman. Ang lungsod sa balilihan nga yutang natawhan sa mga Tiyato. Kinsa nagupot sa labing gamhanang posisyon sa lalawigan sa Bohol. Walay gasoline station. Mga tao may namaligya og takos-takos nga gasolina. Kinahanglan moadto pa sa silingang lungsod ang taga-balilihan aron mo deposito og mulon tungod kay way bangko. Wa dya mo restaurant, wa dya mo linya sa komunikasyon, wa dya mo hospital o paanakan. Adunay public market, apan gikupitinsyahan sad sa pamilyang Tiyato, pinagi sa pagtukod sa ilang kaugalingong merkado. Dakong tanghaga ang kakuwang sa kauswagan sa balilihan, ug daw nabutahan ang pamilyang Tiyato sa realidad sa sitwasyon. Ako mo nakita din sa lungsod sa balilihan nga murag di familia na nang naa sa munisipyo, no? Unya ang mga naahan mo ay masod nga ang mga diin noon mo ay mapike. Nga panahon sa pamulitika mo na ipiton tong mga napike, no? So muanta ko sa munisipyo karon sa mga tanan ka halos di familia na sila tanan. So mao nga luoy taon tong mga makamaunta nangahuman pero way oportunidad nga dinhi mahiluna kay mao lagi na og dili ka duol sa luwag, og dili ka parinte gaagaw, og dili ka hagtik nga supporter nila or die hard support loyal kanila dako tsansa nga di ka masud sa trabaho. Sa dugayng panahon nga nahimong 5th class municipality ang balilihan, niadto lang 2002 nahimong 4th class municipality. Apan mas daling ni asenso ang kanisakop sa balilihan ang lungsod sa Katigbian nga giduma karon ni Mayor Bert Salinas kinsa nahimong mayor niadto lang 2004. Apan di sab sayon ang nagian ni Mayor Bert Salinas ang lungsod sa Katigbian nga kanisakop sa balilihan nga giduma sab sa usa ka pamilya og dili sad gusto mapapuli sa katungdanan. In Katigbian murag gabaylo-baylo lang ang leadership dito before, Lungay and Dinurog. So I was the first new player here nga nisud. In fact of my family ako ra po na politika, na politiko. In fact, they're against. But ang ako lang yung after I retired from the service, from the Navy, Philippine Navy, when I came back home dire sa Katigbian, nakita ko na ko nga wa gyoy sign of progress. Karon ang kanisakop sa balilihan ang lungsod sa Katigbian, grabe na ang pag-asenso. Ang balilihan nga dunay tinuig nga kita nga dulan 3 milyones ka pesos. Apan ang Katigbian dunay sobra sa 10 milyones ka pesos. For me, leading or good leaders is not maybe a good politician. Kasi you can never be a good politician and a good leader. These two should not go together effectively. Kaya ang good leader, service and performance good ang imong bottom line. A good politician, doon na kay mga formula na ang pinaka-unseen destination mo dyan is perpetuation. So you want to use government money to glorify yourself. You want to use government money to propagandize, continuously propagandize yourself. Ang good leader kay you are putting good right people on the right job. Karon ang lungsod sa Katigbian, doon na bangko, doon na ospital o ambulansya. Disente ang Municipal Health Center o Birthing Center. Naanay gas station. Doon na restaurant. Presentable ang public market o kompleto sa elementary school buildings o livestock auction.
O ang ilang tourism program sama sa Daguok Adventure Park, dunay canopy walk, monkey bridge, mountain slide o trekking. Alang ni Mayor Salinas, ang dinistiya sa pamilyang Tiato ug bati nga liderato sa lungsod sa Balilihan may usa sa hinungdan nga way asenso ang lungsod sa Balilihan. Ang kinatuan sa Pilipinas is our government. Trillion of pesos. We are using trillion. Na may tao din na nakatagit. Dinhilang sa Bohol. We have 1.3 billion. Kinsa may kinatuan sa provincial government. Sa Katigbian, kinsa may mag-yearly income din yung 54 plus 10 nga direct 64 million. Wala. Katigbian government. So, naay daghang kwarta sa gobyerno. Wa lang yun ang mga tao ni boto sa mga tao na di kahibaw unsaon gyud pag-capitalize sa kwarta nga malasting gyud ang iyang kuan. Naman ko'y daghang kayog style na maghimo kag project with in mind nga it will last for 3 years. Gubo na to na himo na putag project. Parang gigamit lang pangwarta. Look at my project. Siguro mamatay na lang ang apo ko nito. That will remain. Livestock Auction Center, Municipal Health Center with lying in, kaning atong mga eskwelahan, atong MRF, atong mga karsada nako. Ani ang pipila kakausaban og kabaguan kung si Mark Lungay Munton og Salvio Madanggit uban siyang konsehal ang pilion. Tinud-anay nga healthcare program, hatagan og healthcare ang taga-Balilihan alang sa libre nga pagpa-ospital, libreng tambal og panakan. Programa sa patubig og elektrisidad sa pipila ka dekada wa gid makabot sa kabukiran og kabalayan ang serbisyo sa tubig og sugang dagitabnon. Ang programa nga gikinahanglan gid dinhi sa lungsod sa Balilihan. Ang programa nga muhaom sa gikinahanglan sa mga katawhan. Sama pananglitan sa livelihood nila din ang ilang edukasyon o ang panglawas. Mo gyud ay gitan-aw nako nga hatagan gyud og pagtagad dinhi sa lungsod sa Balilihan. Kay akong naobserbahan din nga ang panginabuhi din mura og parihas na gyud nga og maot man isulti nga maligyag kahoy, maligyag uling, manuknok bato. So, maura na'y makita nimo nga gisaligan din gawasan ng pag-umagin tao maglugi. So, mauna nga ang importante gyud nga hatagan gyud na sa gobyerno og pagtagad ka ng maong problema. Pagpatuman sa barangay roads o bridge program, butangan og kadanan og taytayan ang mga barangay aron sayon na pagbiyahe gikan sa kabukiran paingon sa lungsod. Way gipili nga livelihood o employment program. Bisang kinsa tabangan pinagi sa pagpatuman sa livelihood projects sa kabarangayan. Hatagan og skills training program aron dali kini makakaplag og trabaho. Scholarship program, mugahin og pondo alang sa scholarship program sa mga kabos nga kabataan. Business-friendly environment. Sa pipila ka katuigan, walay linya sa komunikasyon, walay restaurant, walay bangko, walay gasoline station. Dili buod nga imonopoliya ang transportasyon o ubang negosyo sa Balilihan tungod tumong nato. Maong tinudanay nga serbisyo o dili negosyo. Palambuon pa ang Peace and Security Program. Dili guns o bata-bata system ang ipatuman. Kapulisan alang sa tanan. Ang kining bagong bulanon gud gilantaw gyud ang kinatibukan din Kining Balilihan usa ni ka lungsod nga angay ni tan-awon sa tibuok lalawigan sa Bohol. Kay ang namunuan din puro Tiato. Unya dili ingog ordinaryo ang ilang posisyon sa politika. Na ang mayor din ni Tiato, unya nahimong vice governor, nahimong board member, nahimong kongresista, unya karon nahimong gobernador sud na sa pila ka tuig. So mo na nga natingala ko, nahibong ko nga ngano man ang lungsod sa Balilihan nga hantod karon mao man gyud ni kahimtang. Unya wa bitaw ingon nga nay makita nimo dinhi nga may pasigarbo sa mga tao sa ubang lungsod isip lugar sa gobernador o lugar sa mga Tiato nga wa gyud mataging pagtagad. Ang una gyud nga mausab unta ang atong pamaagi sa politika, no? Wat una gyud nato ng mga pagpanghandlok, pagpanghurat, pagpangipit, no? Unya hatagan og saktong impormasyon ang mga tao, no? Pasabton kay ang tao nga makakita sa agi ug buhat sa usa ka politiko or nagserbisyo sa gobyerno
dili na sa payan yung kumpanyahon. Basta makakita sila nga hiabot nila ang ilang mga gipaabot sa gikan sa tabang or gikan sa pagserbisyo sa mga tao nga ilang gisaligan ngadto mga milabay mga piniliay. Ang kausaban o kabaguan atong makabot sa bagong bulanon o ba nilang Che Toribio de los Reyes, pagkagobernador sa lalawigan sa Bohol. O si Tagbilaran City Mayor Dan Nerelim magpapili pagkakongresista sa unang distrito. Si Che Toribio de los Reyes, kinsa kasabtangang mayor sa maswagong lungsod sa Carmen. Mao'y muputol sa dinastiya sa pamilyang Chiato diha sa provincial capital. Kingsugot ko nga mudagan o gobernador ubos sa kausa sa bagong bulanon tungod kay nakita gyud ko unsa kadako ang panginahanglan nga mausab ang liderato sa ato ang namunuan karon sa atong probinsya. Krisis sa liderato, kutob dili mausab ang namunuan o nagduma sa atong probinsya karon. Magpabilin ang ato ang probinsya nga wa magkadimao unsa man taas kayo ang droga. Diba? Ang atong panglawas o mga ospital ta, muratag halos baboy nga na ta maghigda sa provincial hospital sa semento. Tinoo dili? Dili ta makapalit og tambal, dili ta makautang og tambal, mao nay klarong sitwasyon, no? Karon na ang panahon sa kausaban, karon na ang panahon sa kabaguan, uban sa bagong bulanon. Bagong